Karong panahon na, pre, abi ko istorya na ko karong panahon na. Ah. Ug wa kay hayop, wa gyud, zero. Zero yung ka na? Buang nga sa? Wa kay hayop, wa gyud. Pero karong panahon na, pre, Yo, ang imong mga hayop, pre, di bayrag sapi. kaya naman. Samot na nang pangiriwon, ay ikaw ka ka. Agoy, kuya no, bantay yung ginagmayo, pre. Wapo na ba? Tambok na ba kayo, ha? Ah, law ka na ko na ko. Ya, pre, akong gusto rin mo. Una lang ko Ah. kay magpalit ako glove. Ah, sige. Una lang ko kay Ah, doon lang ta, kay mulakaw mo ko. Dili ka mo duwag basket. Ah, ako sa naman kuanan ng akong kuan Ah, kay sige, way sige. papakon lagi. Sige, sige. Guwapo daw. Ako pa minang magtambok ini. Kwarta gyud ko ani ron. Eh, pre, lusad ka rin pambot ni Brad Carlo. Wala ihaw nun eh. Ano yung kamutana sa kuno dito sa kuno kanang bulusan ang pambot? Brad, wala ihaw ron, Brad. Lusad ka mong pambot, Brad. Oh, lagi dato, itik lagi dato. Eh, wa man tay itik ani. Asam lang itik-itik nga. Hit kay itik Kristo ah. Na pero na. Eh, tek, wala yung magikuhan nga kukusog ka na. Mga nang baba. Ah, Nakay kwarta. Ana, na koy kwarta. Itik lagi lisod kay pahitaw ang itik yun. Lisod to ka rin pangitaon, kipasabi ka ng itik yan. Sugo po ba nang biglusan sa pambot. Di siyempre kanang gamay mo kulawas di ko kanang tawag asa kay bati man agad. Kay buwak ta akong kuan. Mamay mo, lagi pagka-itik. Muhortang. Kanang lusan sa pambot. Nisuta siya sa baon na, pre. Di ka litsunan ba? Lechon, lechon. Oh, lechon, lechon. Bakit na? Ang ako, pre, sugba, pre, sugba ba? Asa, asam ka? Di pa ako. Asa na po tumbuhan, oh. Lain to pagkaglibanga, lain to. Ikaw gumawa, tukol noon to, okay? Mingo mo sa mga press, lechonon. Eh, main lang gintaw na nga atong itik nga gikas Negros tong kalingawan nag ititsag tuktukon kay taon pod nga. Karong panahon na Ginoon, ug wa kay hayop wa gyud. Minus siga. Nakaroon pa kalabot, pre. Hapon ko na ako, pre. Dagi na ako par ni dito. Grabe mahala ni par tos Negros nga. Amay nay ka lingawan og tukutupog kanang klaw ba. Ayaw tira mo rin, sakay mo pa ng puli. Bangkar ko. Ano bang ka, Erika? Guwapo lang na, pre. Itang bok? Tambo ka na, pre, mga dumagag ulitaw aga nang kuan pa na. Bayong pa na. Guwapo. Karong panahon na, pre, abi ko istorya na ko karong panahon na. Ah. Ug wa kay hayop, wa gyud, zero. Zero yung ka na? Buwang nga sa? Wa kay hayop, wa gyud. Pero karong panahon na, pre, Yo, ang imong mga hayop, pre, di bayrag sapi. kaya naman. Samot na nang pangiriwon, ay ikaw ka ka. Agoy, kuya no, bantay yung ginagmayo, pre. Guwapo na ba? Tambok na ba kayo, ha? Ya, pre, akong gusto rin mo. Una lang ko kay magpalit ako glove. Ah, sige. Una lang ko kay Ah, doon lang ta, kay mulakaw mo ko. Dili ka mo duwag basket. Ah, ako sa naman kuanan ng akong kuan Ah, kay sige, way sige. papakon lagi. Sige, sige. Guwapo daw. Ako pa minang magtambok ni. Kwarta gyud ko ani ron. Sintos. Karon, sa man 200. Ha? 200. Pagmito na ko. Lusa mo kasi mo pambot. Oh, Oh, Hindi gulit na yung itik. may laki mo gusto. 200? Oh. Dai 200 oh. Ay, may ka Matungwa ko itik ko, 200 naman. Tatay, pre. Kwarta. Hindi na kabot mo. Laroha na kay masabit niya na ha. Big kita sa kuha mo. Maunsa na 200 sa magsugal nun lang mo basket. Dili ko ani to. Simple man mo. Naay katong ang unag bambam. Danay mo sa ito. Ang agtang padung atras. Gusto niyo? Ah, may laki lang siguro. Ah, may laki. Ah, sige. Bisag unsa nga naw? Tik, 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 dali, tik. Dito ka daging mo. Di man ka ana do, Di man ka ana. Hugawan mo do. Maho naman ka tae. Uy, teka na, ano ko istorya ninyo? Eh. Di man nimo gikan jud. Ha? Ha? Pagipalit mga ninyo ka. Dekado ng buwang mo. Ano, ha? Hugawa ko nimo gud. Ligaw sa ko par. Ha? Patay lain to? Ah, palit na kita og lahog. Gawat ni itong itik. Yawa naman ganyan ning. Daab lagi ko ning istorya na ko nga ang imuang hayop di na ikabayrag sapi. Wao lang sa mga kiriwan. At sir, kasi mo pagbot ato na ning kunon. Oh, tana ato na ni pa. Eh, Padugo na. Na. O mga choy, padugo na mi, turay. Ang inita. Hapon! Tara di mga choy! Ato-ato na rin tingnan ako sa kita ni Pulido ang atong pamot ka bagong gilusan! Huwag ka na mga tuyon sa mga tutugayon, dato ni takang atong litsong itik. Huwag ka na mga tuyon sa mga tutugayon, dato na rin haonon. Mga choy, magluto na ta sa atong sus! Mantika! Mga choy, okay na! Ato na ilong danog! Atong vitamins! Vitamin C! Ay, mga choy, nagisa puro sili. Ana na! Ato na rin lilunod ang suka nga paok! Kauman atong imekot-mekot insan! Sunod, Magic Tarap! Sunod, Milo! Atong itornado mga choy! Mga choy, okay na niya ito na nga unong atong sos! Oh, mga choy! Etil na! Wow! Ting. Budag na ako, inaanapod. Di mo giganda eh. Nagaluya, magkakaan diri. Diri? Balay lagi. Mura magproblemado lagi. Kay, nuwa akong itik. Lami lagi na lagi litson manok. Sige na ka, dayon. Kapalit na kagitik day. Manok ko do. Manok la. Wa na ganin ni, wa ganin mga tilo. Buol ko kay Nuwan ni. Nuwan ni. Di ko di ko di. Palit ko glaog nga. Di ba na pagbalik na ko nga wala na may hinuon itong manok. Tinuod gyud akong istorya nga digin. Mabayrag sapi ning kawatan. Luoy mo na dayon. Ang kaon ko, kaon lang. Gagal na ni. Manok, manok. Ikaon lang ginako tong akong buolin taon. Suso, oh, dali kayo. Lami may maluto ng mga tuwana niya. Timingan ako pagkaria eh. Kagami. Kita atong Kana kay nawagtang. Di na para sa imo. Salbahe itong nangawat. Ha? Salbahe itong nangawat. Ikaw lang sa Gutom kayo. Kami na nako pre katong nilabot ato pre. Matan to. Nabay kawatan di matan. Mangita. Basta kaunon lang, Laksit na. di lang ibaligya. Kaon ko kay mood man sa sili pawa sa guol. Lami. Grabe nami ah. Basta Bisaya nga manok. Hindi na ra kay pangita day. Kaon na sada. Mga tulo na ka oras. Wala, ay, bala nagisingot. Oh, nagisingot. Uy, oh. Hindi kainit oy nagdaglaag. Sa manok. Grabe to slow. Sukol, sukol pa man sa giya. Mao bitaw ko pre, wa na gyud kumubuhi og manok og mga itik pre kay Sus, may pang makasilingan tagungo kung na kawatan. Oh mga toy, lidik na. Wow! Wa pa kom lidik kay mukaon ba ko nabay kanon dapat? Kaldero ukab lang. Tarong ba? Napa? Kaon ba ko kay Agay! Itik na gini. Kuha na itik no. Tawa ra gini hinampaka ka busog. Shout out deko ni Johanna Vlog. Shout out! Rosita Simangan. Shout out! Romeo Aramis. Shout out! Mga guys. Shout out. Shout out! Tito B. Shout out! Elmer Sahulga. Shout out! Bere Vlog. Shout out! Donald Ray Ramos. Shout out! Ricky Labasa Duplas. Shout out! Og AJ Birau. Shout out! Daniel Balala. Shout out! Chris Joey Villoria. Shout out! Anthony Bohol. Shout out! Nomer Buni. Shout out! Pinky. Shout out! Daniel John TV. Shout out! Og Boyet Miao. Shout out! Roger Pueblo. Shout out! Mukbangers Official. Shout out! Jinilin Gilig. Shout out! Og Angelito Montila. Shout out! Og shout out kay kong pideng og kapidot. Shout out!